Hello mga ka-listeners, good evening. So time check alas 6 no sa sayong kagabion mga ka-listeners. Og sa mga bagong listeners diri dapita no. So ang paibalo ninyo nga ganahan pa muglaing mga drama no, katong mapa ka paminaw sa mga drama no nga na-upload ako sa una. I-subscribe ninyo ang ako ang main channel, John Kent Anota no. Na dito sa playlist mga ka-listeners no. Sa John Kent Anota, na dito daghang drama no, naka-playlist tanan para diretso tuloy-tuloy na gid ba ang inyohang pagpaminaw no. Kay kompleto na tanan part dito mga ka-listeners. Mga kwanto siya ka drama no. Napo ka drama no, nya pakapi na lang tong mga asoy ni Kuya Gulyat, naka-playlist tanan para malingaw gid mo samtang naminaw nya gatrabaho no, samtang gatrabaho maminaw sa mga drama no. So muna ko paibalo sa mga bagong listeners diri no nga napatay daghang drama dito sa John Kent Anota. Ako ni balik-balik ko no, John Kent Anota no. Nya i-subscribe na lang po ninyo no, kay para kuan kanang update pud mo ba og say mga bag-o no. Naka-playlist tanan dito para lang sa mga bag-ong listeners no nga pa ka paminaw no, katong mga ganahan mo balik paminaw no, katong may request sa Cecilia, sa Ani o katong Juno ang superhero no, naka-playlist na tanan sa John Kent Anota no. So muna akong paibalo mga ka-listeners kay daghan man gud ang nangita bisag nakapaminaw na no, gusto maminaw og balik no. So nasa playlist sa John Kent Anota mga ka-listeners no. Nya sa mga nangutana dai pud sa namin i-comment no, asa ko nagsumpay sa Langit Ka Kilat Ko, kay part 7 naman nato na-upload ron na nahuman naman ang part 8 antud sa 12 no, nasa playlist. Pakisubay lang sa playlist no, kay kumpleto na no ang Langit Ka Kilat Ko no, nasa ato ang playlist diri no. Lahi po tong nasa John Kent Anota no. Ang mga drama sa John Kent Anota lahi po no, naka-playlist tanan no. Nabahin man gud kay mamang gito yung main channel nako tong John Kent Anota. Nya kay sige lagi ka suspended mo na nga diri na to gipangtiwas og diri na lang gyud nato gi-upload ang ubang drama no. Mga gikan sa John Kent Anota no, natunga noon mga ka-listeners no. Katong ang mga drama nato diri gikan sa John Kent Anota no. Diri lang nato nabalhin ba kay tungod sa sige ka suspended no. Nya mo ra na ko paibalo no sa mga listeners, sa mga bag-og, sa mga daan ng listeners nga nangita pag mga drama no. Ang nangita sa mga drama sa niagi no nga akong na private no, karon na public na tanan og naka-playlist na no. Nya nagbalik-balik na kong istorya no, basta sa mga bagong listeners, sa mga ganahan pagdugang drama katong wa pa ka paminaw tuwa sa John Kent Anota, naka-playlist na tanan. Okay, hindi ta maglangan, paminawan niyo ang part 12 sa Ayay Mapriso Ka. O karon mga higala, ania ang laing sugilanon. Ayay, mapriso ko! Okay. Anak, congrats anak. Huh? Salamat tay. Salamat. Anak, naunsa ka? Dasa ka tay. Oh. Naunsa to? Nagsuka si Dona. Nga naman. Gikabuhi? Kol? Nansan tos doon na? Kuhan nagsuka siya, Miss Maita? Uy, mao ba? Palitan na itong tambal. Agpaso na ako. Anong nagsuka man tong iyang anak? Unsa man, okay na ka? Okay na ko tay. Nga naman ka, uy. Nga nung nagsuka man ka? Kuan tay, giluod lang ko sa CR kaganina. Mao ba? Boy kaso okay ra ko. Siguro ka? O lagi tay. Muulit na lang ta tay. Ayaw. Mga ulikod. Mga unta, uy. Mga unta.
Ha, mga unta? Nga, kuan man, nanghuwa magkukwarta ni Miss Maita. Nga unta. Ang sirbrita. Bahalag adto lang ta sa kanang baratuhong nga kananan. Ayaw na lang lagi, tay. Ayaw anak. Lipay biya kay ko ha. Tima ni lipay kay kung mipasok ka karon niya. Ako kira kataod sa imong medal. Ha? Tay Pakul. Asam tatay? Kuan. Adto lang ta SMC side. Adto sa food court lang ta, food court. Food court, tay? Oh, dito lang ta. Okay ra to. Mo-offer ko. Ako'y bahala. Uy, ayaw lang Miss Maita oy. Mikuyog man ko. Nalipay sad ko sa performance sa imong anak Col. Bitaw, bitaw! Bitaw, bay pakol. Ay, ni Moy. Ayog balibaris, Miss Maita. Nahala, sige, mamaga. So, tana? Tay. Mag-abot lang tayo dito sa SM, tay. Sige. O dong, Al. Abot lang tayo dito. Magmotor man ka, di ba? Hello. Ay, Gibang ko nga. Niya sa apol. Sir Poldo, niyalagay ka, sir. Tunay ko'y paryente nga. Mi paso sa. Yes, mitambong ko. Pero dili sama o grade level sa imong anak Pakol. Mao ba, sir? Asaman ka mo, ha? Nga tumikisim, sir. Nga omi dito. Mao ba? Ako'y bahala sa kao. Ayaw lang, sir. Maikog ta. Salamat na lang kayo, sir. Salamat lang kayo. Uy, Maita! Hey! Wagi ko makatimbaya ni mo na. Sorry. Okay na, sir. Bitaw, I'm serious. Ma-offer ko kaon. Ako'y bahala. Ako ang gasto. Ayaw lang, sir. Salamat na lang kayo sa imong kaayo, sir. Okay? Hello? Bart. Hello. Ilom ka man kayo, ha? Okay ra, Poldo. Pakol. Nakita na ko ning imong anak sayang mga dagkong tarpulin. Tarpulin. Oh. Sa unsa, sir? Sayang pagka-endorser. Angayan kayo siya. Naana, sir? Asa man nakita nimo? Makita ninyo. Inig padung sa SMC side. Ay, Pakul. Daatod, oh. Dako kayong tarpulin o macho kayong imong anak. Tura. Baya, no? Kasikat ba sa kong anak? No? Tinuod, uy. Baintoy, kakita ka Baintoy? Oh, Oy, yung tanawa, sana magkakita. nilili man. Tanawa. Tanawa. Yamatra. Oh, kita ka? Hambugiruan ni mo na bay pakol. Oh. Imong anak ko? Lo! Pinakita pang balibuon nga dughan. O nagunit anang maong produkto. La! Sikata! Bitaw, bay. Lipay kayo nagtanaw. Tiksayon sa imong anak na. Liwat samahan. Ayun na lang nga na, bay. Sakto na. ma- Parang kada bungol na ko na, bay. Garasan! Dito na? Kasukaon ka? Karit. Doon na. Naunsa ka na. Naunsa ka? Gawas anak ko, tay. Naglain gud ang lawas ni Donna Pakol. Nagsuka naman sad siya. Ginoo ko. Saan naman? Sorry kaayo, Miss Maita. Intoy ha. Okay ra, Don. Okay na. Why problema day, why problema. Tala, may pakol. Larga na! Okay. Okay ba ito? Nakita na to dako nga akong dagway. Paingon diri, dako na kay akong dagway. Tools flyovers mambaling. Bibati sa kong kasikat da. Si Apple. Nagkakita na ka. Oo, nakita na ako. Ako'y mapasikat kanimo, Al.
Pasikat tunti ka. Salamat. O saman, dili ko ni mo dapiton sa inyong kaong. Kuan, kining... Ah, bitaw joke only. Ah, sige. Panayon lang ka mo dito. Ah, og niya. Atay ganti kang kwarta. Para ibayad sa inyong kaon. Si Miss Maita ang bahala. Ha? Si Maita? Pasikat siya? O siya? Nakalabaw ba siya ako? Sa kadakto? Ha? Ang? Basta kay ni Tanya gundo siya. Feeling dato siya? Shit! Apple. Kining Miss Maita, kining manabas sa tumog pangaon ba? Balik ko dito sa bahay. Pwede ba? Ako ihato ng akong anak. Ihato na ko sa duna. Okay ra gyud kaayo Pakol. Kay doon na pa masakoy pamaliton. Balik ka lang niya ako diri. Oh, okay. Okay kayo. Kabala ka. Balik ko. Tagyo ka. Nga magbiyaan ka. Ha? Mao man gani. Daghan pampukog pamalit-paliton ba? Oh. Oo niya. Ako by Pakol. Kuan kining ang imong buhaton mao gyud nga ikaw mayo kuyugi si Miss Maita. Wa man ko. Ha? Way problema. Salamat kayo ba Intoy. Day. Oh, nak. Asa naman si Sir Poldo? Nibuwag na siya na ako, tay. Doon na siya paliton. Oh, ha. Uwa ka to siya malain nga akong gibalibaran ng tanyang do. Ano malayan mo siya, tay? Salamat siya nga dili siya magkagasto. Okay. Dong, human sa itong pagpanganak ko hatod si Dona Sabay. Ikaw, asa man ka? Sunudan niya ko, tay. Ano yan ta? Paabot ya. Ablihan ka. Gakon ka. Basig magsuka na pod ka. Na dili na tayo oy. Okay. Sige. Naog na. Manutas ba? Okay, ini ata. Sud. Adto na ko sa kong kwarto tay. Kariot lang doon na. Tay. Tugani ko ko sumatuod mong kahintang. Tay Pakol. Mabdos ka? Tay. Tabaga ko susto. Ayaw pa makap. Wa man tay. Hindi ka makalimot ako. Klaro kayo doon na. Tugani lang ako. Hindi mo ako matuntong. Tungod kay mausap ka na ang akong mga naobserbahan sa namatay ni mo gina. Say kayon nga magsabak siya, magsuka siya. Pusa tugani ko. Tay sa duay. Intaon tugani lang ko sa matuod. Ayaw pamaka. Tay. Sa imong pagkilat, nagpasabot ba nga gusto nga akong pagagpas? Nga ikaw, Mabdos ko tay. Kapasilo ako tay. Tay, wag ka man makatingog. Tay Pakol, mihinay pag-agas sa imong mga luha. ikaw lang ko sa pagpatuos sa kong mga luha doon. Pasilo ako tay. Nga naman. Biyan ba na akong paningkamot ninyo? Naunta makatiwas ka mo sa pag-eskwela. Pero, Tay Pakol. mao magkakini ang gihatag sa kinuuna ko nga ganti. Dawaton ko kini doon na.
Sorry. Sorry ka. Ayot, tay. Pakyas lang ako. Pakyas lang ko. Pero tay, maningkamot gihapon ko nga mulampos ko. Maningkamot gihapon ko. Di ta kapakyasan, tay. Yun na. Oh, si Manay Al, ni Ana siya. Tay, nasa ka? Yanom ka. Doon na, nasa mas tay. Hubag kayong mata ni mo. Manay Al, Yabag naman noon. Nausa mo eh. Tay, yanom ka. Sagmuyo lang ko rong. Sausa. naibaw na si tatay Manoy nga mabdus ko. Usa. Mao na Manoy. Yabag na. Kadit kog tubig. Aron makainom mo. Salamat to. Tay. Sa mga na-disgrasya mo ginas doon na. Anam gyud na. Pilit kong nawato ng tanandong. Pero sakit lang. Among ginatani problema ba? Basta kahumalang utamos pagtuon ninyo. Pero Maningkamot lagi ko tay. Bahala na ko. Nga naman ko dig na ingon ini ko. Di ko makapadayon sa pag-eskwela. kinsay mahana na. Ano lang tayo eh. Ay na lang ang pangutana pa. Kung gano'n dili man. Sama di sa mga sama nimo? Iya man gani untang ipakuha. Muaw ba? Kinsa man na? Kinsa na siya? Si Archie tay. Ano ba? Kinsa na siya? Akong classmate tay. Gusto ko makikita kaniya. Oh, tay pakul. Gusto ko makailaw makakita kaniya. Gusto ko makiksulti kaniya. Di lagi siya mga sawa na ko tay. Kay bata pa ko numi. Agresibo ko niya. Gusto ko makakita niya. Nagsabot ka ba? Si Archie ha. Yung kata-katay. Pabambuang na tawhanab. Kulatahon mo na siya. Manoy. Kuya Ogi, miss tatay doon na. Gusto ko makakita sa tatay niya. Ayaw na lang lagi Manoy. Kung dili ka, pues, ako'y magita kaniya. Asa na ko siya mahimong ikita. Asa ang iyang bahay. May gusto ko makikita siyang girikanan. Asa doon na? Asa! Ayaw na lang pag-usik o kikayon tay. Tungod kay Tungkol kayo sa. dili na ninyo siya makita. Ha? Kung saan di makita? Anong dili naman doon na? Asam na siya. Nilayas na. Usa. Milayas ka nang ngalag, Archie? Oo. Nilarga na ko no paingon sa Manila. Pikitaan ko na siya. O salbahis ko niya, God. Sa pikitaan niya na, bantay lagi na siya na ko. Kining, dong, kuha lang. Ay lang paghimog daw tan. Musamot ka hugno ang akong pangandoy ninyo. Kung imo na buhaton, mapriso ka. Mag-unsa na malang imong igsoon. Ngayon yung pagtuon sa nimo, unsaon naman lang. Typical. Taon sa ninyo, tabangi sa ko ninyo, Mauri ang bunga sa kumabag panikamot. Tay, maningkamot lagi ko. Maningkamot ko nga makahuman ko sa kong pag-eskwela. Maningkamot ko. Oh, Miss Maita, yan na. May abot sa bay pakol. Oh, may noon. Ano na. Ano na siya? Oh, isang digi sa auto. May hangad sa langit. Ug diduko sa yuta. Ug unya, gikumot ang buhok ko. Hala! Noon sa mas bay pakol? Basta gilabda na sa utoy. Ato na ko. Naon sa mga si Pakol.
mo resultado na. Ha? Hilapihan ko ulan ni Tatay Pakul. Nya ipaunsa pa man ni mo Manoy, be. Ni ana man ni. Ako ni ipakumot. Sa? Eh, ba't binuang na ha? Aw lagi. Unsaon? Diskresya man. Piting ko ulan, Tatay. Sa naitabo gini mo. Naunsaon ta man. Ngano di ay? Ako rin naingon ani Manoy? Ako lang ba, ha? Oh, dagan man mo. Lagi. Pero bintaha ang tato. Ugwa ka madisgrasya. Ngano di ay? Kamu rin naguol Manoy? Lakip ko. Ako hingtungdan. Di isad nila lim para nako. Ako hingtungdan. Og sakit palandungon. Nagipangkahan gid ko ni Archie nga dili siya mga asawa na ako. Ampo lang ko nga dili makakuros nga mundan. Butlang. Di ko tingali ko makapugong na. Basta magkita lagi binaambut lang. Sus! Manoy Al. May nanawag ni mo. Eh, di ako na. Hello? Apol? Apple? Kinsang apple? Iyang hinikok ma? Gusto kong mag-uban ta karong gabi na. Sorry. Sorry kayo, di ko magkaimo. Sprikitek. Pero nga ano man. Dila ko itiman nun, Paul. Okay, bye. Hello? Get off. Shit. Ayaw kong palaguta, Al. Ayaw, yun. Kol, may dako kang problema? Oh, Miss Maita. Labot ni siya kong mga anak na babae ba? Akong anak babae. Mas doon na. Nga naman sa doon na. Malas lagi. Ha? Malas? Nga naman. Wah, nga lagi. Mamdus. Unsa? Mabdos si Donna? Oo lagi. Mamdus. Kayong iambak pangpang. Pakyas ko. Pakyas ko, Miss Maita. Kabuang nga lagi. Cool. Kung mo na'y kahimtang sa imong anak, ayaw pagpagawa sa paglaom. Ayaw paghuna-huna og dautan. Miss Maita. Nahitabo naman na. Pues bato ni ang kalikod. Dawatang kamatuuran. Balihahin nun ang imong bation. Inay maguol ka, batia ang kalipay nga makakita ka naon niya sa imong apo. Sa kong apo? O, anak na lang yun. Kay kung magkuna-una kag dautan ko, o unsa man, makabakwi pa bakas na hitabo. Di naman tingali, di ba? Pabutan na lang nga mataw ang imong umaabot nga apo. Wa nga rin, no? Karon ba ko? Salamat kayo sa iyong may una-una, Miss Maita. Salamat kayo. Sa ito ba makakita na ko sa kong apo? Pero kung ikaw pa sa niya sa kong dapit ba, di ka makasabot sa iyong bation, sa iyong kaugalingon. May nga siyagit, may isang iutong. Ginhawa, uy. Dili na mo ikatapusan sa kinabuhi, Col. Bitaw sa no? Ahak ning kinabuya. Amaman ko lang ako kaugalingon. Pero di lang sa kalikayan ako ba? Numarag atakihon gusto magkagul. Ganong naitabo pa ni sa akong anak. Pakol. Anong mag-uol man ka? Angay kang malipay, bay Pakol. Huwag ka lang kasabot sa kong gibati ba yun, Toy? Ay, kasabot lagi ko. Kasabot kasi imong gibati. Kalagot mo na ba? Mao na imong gibati. Tungod kay ni Mabdos ang imong anak, di ba? Tinood na ba yun? Para na ako, no? Primero, oh,
Maglago ta. Pero, ikaduhan ni mong hunahuna, angay gid kang malipay. Tungod kay makakita ka na sa imong apo. Parihas mo ni Miss Maita, una-una. Kadungog bitaw ko. Angop yare ka. Sakto mas mahitagod. Ha? Naan magid na? Batia ang kalipay. Salamat ba ito eh? Pero, ganong gibuhat mo sa ni sa imong anak? Wa siya makakita sa imong sakripisyo? Ba ito eh? Ako pa ng anak doon na. Gilatos ko na ka na. Buang nga ni mo ba ito eh? O, tinood na nito. Hilabihan ni mong panikamot. Unya, mao na iyang iganti ni mo. Way batasan nga pagkaanak. Way gabaos. Hilabihan mong pag-antos unya. Mao na iyang ibaos ni mo. Gusto na ba ito eh? Way batasan pagkaanak. Igo na ba ito eh? Inadiploma ang iyang iganti ni mo. Bata na hinoon. Basta na lagi! Lagi. Sige, kagamaam na ko kanina. Pero sige, balik ka na. Imo na kong kiamaaman ka, wato na ko ang kamatuuran. Nga angay ko malipay tungkol kay makakita ko sa akong maabot apo. Kaya karon, sumnuran ko nimo. Batiwan ko ang kasilag sa akong anak. Buang na. Tuodin. Sorry. Sorry, bay. Sorry. Nagkasabot ko sa gibati ni Pakul. Luoy sa taon siya. Hilabihang pagpaningkamot. Bisang ko lamang sa ingon ni Ana. Patanon para ba kaayo, mapdos na. Mihilak in taon si Pakul. Uy, si Sir Paul tuloy. Hello, sir? Kumusta ka na, Maita? Okay naman ko, sir. Oh, ikaw na ang nibangkas pagkaon nilang Pakul? O mga anak ini? Ngano di ay? Ilang gi-turn down ang akong offer nila. Tungod nimo. Ay, hala, uy. Sorry, yun kaayo, sir, pero wag yun ko magtuo nga may offer sa di ay ka. Sprikitek. Ilang kong gibalibaran. Sorry, sir. Klaruhi ko na ko. Ha? Saan sa man? Klaruhi ko. Kinsa na gustuhan ni mo nila? Si Pakul o si Al nga anak ni Pakul? Sir Puldo? Gusto lang ko masayod, Maita. Ala, sir, uy. Nga nagod taon nga mamanay imong gipangutanan ako, sir. Gusto lang na akong masiguro. Huwag mo ko maghuna-hunaan na, sir, uy. Pasidanan talaga, Miss Maita. Ayaw pagpakikyambigit kanila. Sir Puldo? Di bisan kinsay kanila. Ni Pakul o ni Al. Time pa, sir, ha? Ngano di ay? Mao lang na. Period. Bye. Ha? Oh, kadiyot. Hello, Sir Poldo? Sir? Naunsa man siya? Ano ko taon? Nga iya man kong gipasidanan. Libog lang ko. Ano? May gusto siya ni Pakul og ni Al? Ano bang iamong man taon ko niya? Uy, si Sir Puldo kang nabot. Magsusita niya siya sa gibuhat niyang dakong building. Gimando na ko nga paspasan ang trabaho into. Para mahumanda yun ang dakong commercial building nako diring dapita. Aw, labing maayo hinoon, sir. Labing maayo. Og si Maita. Maoy, mamahimong manager diring dapita. Very good kayo. Hain si Maita. Nag-am-am tong bay Pakul. Unsa? Unsa nagam-a?
giam-aman niya sa bay pakol. Tungod kay nibati kinig dakong kaguol taon ang akong amigo karong panahon na. Unsa? Ngano? Unsa hinungdan? Ayaw lang yun panabi, sir, ha? Sir, hindi magkatabi, ano? Dili. Ato-ato lagi niya. Unsa man ka na? Ihonghong ako gamay, sir. Ihonghong ako. Ah, Mabdos ang anak na babae ni Bay Pakol. oh, unsa? Sprikitek. Si Kantong Dona? Mabdos? Sir, ay panabi, sir, ha? Mabdos! Anugon kayong bataa. Guwapa naman bataa. Ay, mabdos lagi. Mao ba? Mabdos. Mabdos si Dona? Aray lang ko diri, Miss Maita. Lantaw lang ko ninyo. Okay? Sige. Duulo na ako si Sir Poldo. Na. Diba? Nas may intoy. Siya may nagsulti ka na kung gipangita ka. Okay? Ato. Sige. Lantaw lang ko, okay? Sige, diha ka una. Okay. Baintoy. Bay. Ito na. Imo matunggi ko. Ngita magas si Sir Poldo niya. Bay. Ito na. Sundan ako si Miss Maita, bay, ha? Mas may. Sundan ako, diyan. Padayon lang. Ang dag ko tingali ko slubong sa kong asawa. Sumbungan ko siya. Napakyas ako sa kong pagkiya sa kong anak na babae. Kaya ka anak kong pagdaan ng imong negosyo, sir? Kaya ni mo na, Maita. Suwayan lang nako. Suwayi gyud, Maita. Aron sa ingon, mamaster na nimo. O ganya, mulambo kini pag-ayo. Magminyo dayon kita. Ha? Unsa to imong gisulti, sir? Unsay? Magminyo ta. Pangasawaon ti ka. Kinuo ko. Sir Poldo sa doy. Ang ano? Mubalibad ka, Maita? Ha? Sir Poldo? Ngano ko taon? Ano magminyo man ta? Nga wa man tay relasyon. Pagkikal karong panahon na, Maita. Makigminyo ka na ako. Secured you ka. Okay ka? Sprikitek. Ala, Sir Poldo, uy. Ayatan pag una anak, sir. Ako nang yun na tungod kay nagagusto ko ni mo, Maita. Sir Poldo, uy. Ayatan pa naginot na ako, sir, uy. Ako, gyud. Hala, uy. Namang ko'y daghang mga adunahan, sir. Usa ka sa akong nagustuhan, Maita. Sir, please. Ayaw lang ko ki-appeal sa imong listahan, sir. Oh, unsa? Pagkadaghan sa mga babae nga mahimong mapunta nimo. Unya ako, gyud. Una-una, as magkadaghan ang akong offer ni mo. Sir Poldo. Gusto ko nga sa sunod buwan, blessing na kining dako na kong building. Nganong gitapok man minimo? Uba ni Bay Pakol, Miss Maita. Sultihan ta mo sa gisulti ni Sir Poldo. Kalabot sa unsa man. Ang iyang sulti, ako'y himo niyang manager ining dako niyang commercial building. Oo. Kahibaw mi anak. Oo. Tao naman ang gingon. Hasasan ko. Ay, bahok mi nga. Ikaw gyud ang himuon niyang manager dire. Mao lagi. Unya, kung mamaster na nako ang pagduma diri sa iyang commercial building, magminyo ko no mi. Magminyo. Hapit ko maumura. Mao gani. Magminyo ko no mi. Yari ra. Nga nakapanganghag yun nako. Mao ba? Sa ato pa. May relasyon di ay mo. Bitaw. Hawa gimi magdahom. Ha, hilom-hilom na ka, Miss Maita. Pero, nagplano na dahil mong magminyo mong Sir Poldo. Ha? Oh, Grabe. kuan.
Pagkadakang di balas bitaw sa kung kinabuhi ng panahon na, Miss Maita. Pakul, Ngano? Dili ka mo musugot, Pakul? Nga magminyo mi ni Maita? Sir Puldo. Oh, dili ka musugot? Kuan, kinsa masag kong mupugong, sir. Bitaw, bitaw, bitaw. Sa inyong tanaw, Intoy. Unsa man, ha? Pakul? Kung kami si Maita magkadayon, mayo ka ha ang among kahimtang? Aw, sir. Kurang, pulos gul mo milyonaryo. Nindot kay inyong kahimtang. Way problema. Ikaw, Pakul, unsay tanaw nimo? Gusto kong prangka. Prangka, ha? Kuan, sir, kining gusto mo niya kagprangka, sulti lang dito ko. Nga, kung panitan ka mo yun, no? Kung magkamo magkadayon na ining Miss Maita, tanaw na ako, magkwintas og bukog ni Maita. Oh, uy. Unsa ba magkwintas og bukog si Maita? Laruha. Magkwintas og bukog si Miss Maita tungod kay labing siguro. Pirmi gina siyang makonsumisyon nimo. Ug nganong makonsumisyon man? Makonsumisyon si Miss Maita tungod kay labing siguro daghan gyud kag pamilya. Husto. May punto si Bay Pakul. Nganong nikisulti ka man ana, Pakul? Ngano? Tungod kay basta ang tao dunay daghang kwarta, di man na makontinto og usa lang. Daghan gyud ang imo nga imong himuong asawa. Daghan gyud na siya asawa. Correct kayo, correct. Husto nga, Bay Pakul. Pakul! Labing siguro sa ako nang ingon nga daghan ka may imong asawa. Di ba? sakto yung tingali, Pakul. Di ba? Mo na ingon ako nimo. Okay, ang ngayon kabalak. Tumaga, sir, tumaga. Tungod kay, ikaw ang akong pinalabi sa tanan. Sir Puldo, Isprikitik ang ako. Usay kapuslanan nga. Ang imong bana, usara gyud ang asawa. Pero, kakhato ka. Sir Puldo. Sakto. Sakto ka, Sir Puldo. Correct ka. Karong panahon na, gamiton yun nimo ang imong utok. Dili lang kay agdo nimo ang imong kasing-kasing. Correct. Usay mahimo sa kasing-kasing, ha? Mahigugma ka lang sa usay ka tao, pero mag-antos ka? Sama ning Pakol. Bitaw ako. Usaray asawa. Namatay ang asawa. Patay. Biyudo na. Biodo. O sabay na itabo. Nag-antos uban sayang duha ka na. Mao, tinood na loya na. Sir, Mao ka na, Maita. Loy kay ko. Kanang daghan og asawa. Kung maka-afford lang, yun ay problema. Baya, pait kung daghan kay asawa pero wa kay kwarta. Kung dili makaya, dili magpatuga-tuga. Pero sa imo, Sir Puldo, bisag 5 pagkasawa. Kaya kayo mo, di ba? Kayang-kaya. Huwag na ko ikita si Archie na. Nga mo'y amahan sa gisabags kumangod. Kung makita ko lang siya, mabunog yun siya ako. Kung di siya mga sawas kung manghod, nilarga ginag Manila. Tinuod ginay. Si Duna. Asa siya? Duna! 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 Ginugo! Duna! Nakadugo ka! Ngano? O sige buhat mo! Duna! Ginugo! Duna! Ano yan? Ano man eh? Kung sinay tabo ni mo?
Ngano? Nani mo kang bino? Hubog ka? May pagmatibuhay ang tanan, Manoy. Nagkadugo ka? Bungko, Manoy. Usa. Dadog ka sa ospital. Dadog ka na ko. Ayaw na, Manoy. Pero di ko maghatag o kauawa na yun ni Tatay Pakol. May mamatay na lang. Di mahimo doon na. Dadog ka na ko sa ospital. Si Al kining nanawag na. Hello, Dong, Al. Tay, Nawag ka man. tay, si Duna. Oh, ngano si Dona? Akong gidadiri sa ospital. Ospital. Ngano, kung sa'yo dito po? Gusto na lang magpagkamatay si Duna. So, ngano man? Nagkadugo sa pagayo. Nahadlok ko tay nga madisgrasya yung si Duna. Kinuo ko. Ariaya na dito eh. Kaya ba sinong dila ni mo mahamdang boys Duna? Usa. Oo, karon na yun. Muna ko. Asang ospital? Dala ko sa private hospital tay. Para dito sa Matiman. Asa lagi kay mo anak ko. Asang ospital? Unsa na itabo ha, Pakol? Ang akong anak nga babae taon, si Dona. Ato gida sa ospital ni Al. Na naman? Nagdugo ko ng maayo. Unsa? Doon na ako, Miss Maita. Kuyugan ka. Salamat kayo. Unsa mapagkahitabo ha? Wapa ko niya sulti sa tanan ni Al. Gipadali ko niya sa pagpato sa ospital. Kay pasin ko nung hindi na kumatang buhi si Dona. Unsa? Unsa bay? Mo ni nitabo? Oo, ba ito eh. Busa ato sa mi, ha? Oo, sige. Dali ataon. Ay, bida. Ay, pagkadaghang problema ni mo eh. Say, ari o nabi, by Intoy. Bantay diri ha, Intoy. Oo, ay kabala ka. Ako'y bahala. Kani kay wa pa na ko magasto ang gihatag ni Apple nga kwarta. Ug nagamit ako para down payment sa ospital. Ug nasdo na, yati man sa emergency room. Dong Al. May kinana katay. Unsa naman si Dona? Asa siya? Yati man siya sa emergency. Nga naman eh, unsa man itabo ah? Naghubog siya. Ug matod pa niya, nahuog siya sa sagdanan. Dagal kay dugutay. Diyos pa dugo kay siya. Kinuha ko yung taon. Pakol? Pakol, unsa naman? Kain na si Dona. Naanak ko nung sa emergency. Diyos pa na kay siya, tay. Mabuhi lang tayo taon siya. O ang iyang gisupakol sa kay nahimtang sa iyang isabang taon. Maunay na balak anak ko, tay. Ginugot taon. Ayaw taon itugot. Ayaw taon kong palabi. Luwas ang taon ang kinabuhi sa akong anak. Dawatan ni Pakol. Miss Maita, Gikinahanglan na nimo. ilan ni? 20,000. Kada ko na sa kong utang ni no, Miss Maita. Pakol, ayan ako na una Ang importante nga maluwas ang kinabuhi sa imong anak. Grabe sungog ni Lord na ko eh. Pakol, Lord, igo na taon. Ikuha na ni mo akong asawa. Human na discuss siya nga akong anak na lalaki sa motor. May kani ka na luwas. Karon, si Duna na sad. ligon na ang imong kaugalingon, Pakol. Kaya mo yan. Miss Maita. Katimbang ko nimo sa kasubanan, Pakol. Tabangan ta kakutob sa kumahimo. Miss Maita. Salamat kayo ha. Unuwa pa ka, iyabang lang yun ko. Tinabangay lang gud ta. Igo lang sab kumipaw sa imong pagluwas akong kinabuhi, Kol. Sa ilo taon na, lakip ka na hasol.
gyud Kol. Wa gyud problema. Tay. Oh, Dong, unsa na? Makigsulti ang doktor ni mo, tay. Mo ba? Asa siya? Dali, sunod ako. Miss Maita, biyaan taon na ka. Oh, sige, sige. Padayon lang, Kol. Tara, asa siya? Gihanukan ka sa mga pagsuway pa, Kol. O gibati kong tumang kaluoy niya. Tuanas tatay. Nagsulti na sila ang doktor. Oh, si Apple. Hello. Al, nagpaabot ko ni mo dire. Sa may golden coffee. Sorry, dili ko makanha. Oh, shit. Sprikitek. Kikinuhanglan ko for another take para sa laing shooting. Sorry lang kayo, Apple. Pero di ko makabiya. Di ako sa ospital. Na-ospital ang kumangod. Nga, bye. Oh, unsa? Na ospital? Unsa pagkahitabuha? Nagdugo siya. Nagkuhaan? Oh, unsa? Unsa nakuhaan? Naibaw ko sa nahitabo sa imong igsuon, Al. Nagsabak siya, di ba? Oh, din ka na ba? Di na kinahanglan nga basta yun ka, kundi ko mahibaw. Kumusta siya? Gatiman pas mga doktor. Asa mong ospital lang? Kumusta? Unsa kahimtang ni Donna? Salamat din taon. Luwas na siya. Oh, praise the Lord. Pero, nakuha ang niyang gisapa. Oh my God. Kaluoy po din taon. Nara si Al. Nagpaabot na nako. Al? Kumusta ang imong sister? Al? Okay na ko, no? Matos, doktor. Veggie? Very good. Oh, nag-uol baya ko. Og niya, miarigyo ko. Aron pagtabang kaninyo. Pakul. Kul. Oh, Miss Maida, ngano? Tanawa. Naa si Sir Pulto. Ug iyang giakpayan ng imong anak nga si Al. Naatod. May kihatag? Kwarta? Nganong gitagaan sa kwarta? Oh, di naman sa tingali na ang ngayang ikatinga, Pakul. Tupol play ba yan na Sir Puldo? Klaro kaayo nga naibog na sa imong anak. Sa? Oh, mga sawa makasanibo. Oh, basig mamanas na sa imong anak. Usa? Gwapo ba yan ang imong anak? O nayabag na. Oh, di ko masugot eh. Di ko masugot ang malabigit nga akong anak na niya. Sa tarang tao sa kalibutan, siya gyud. Oh, wa tamay pa oh. Oh, niya sila pa dong dire. Wa tingali mahibaw si Sir Pulto. Ngani ako, kauban nimo. Sa makay ang tuyo na dire. Oh, basig ipahibaw ni Al nga niya din his dona. Lagbit, no? Dili lang ko ha. Di lang ko magpakita niya. Diya o na kapakul. Sige. Pasilipon na diya. Daling bibiya si Maita. Nakadaol na sila.
Magsusilang ko sa kahimtang sa imong anak Pakol. Nganong, naibaw mga sir, nganong nasayod ka nga ni Adre ang akong anak na ospital. Nahibaw ko nga, na ospital ang imong anak nga babae. Nagdugo. Mao ba sir? Ning, Dongal, ikaw mo'y sulti kang Sir Poldo? Ako, tay. Og nahibaw pud ko, ha? Nga nagsabak ang imong anak. Mao ba sir? Si Alba gihapon ang nagsulti nimo? Dili ako, tay. O si kinsa ang nagsulti ka nimo sir? Ang imong amigo nga si Intoy. Unsa? Ani ako, aron pagtabang kaninyo. Oh, okay na sir. Na'y problema, na'y problema. Pakol, kanunay ko nimong baliparan, ha? Kanunay nimong baliparan ang akong offers pagtabang. Maikog ko nimo sir. Pero okay naman good, okay naman. Isa nitabang ninyo. Si Maita na sad. Dili, nanghuam lang man ko sir. Nanghuam? Nanghuam. Meaning nga, imong bayranan. Pero sa ako, wa kay bayran. Uy, salamat. Kaon kay sir. Sagdi lang sir, sagdi lang. Kung sa gani, mapiki gani ko, dool na ko nimo. Muangi o niya ko nimo, okay? O niya, wala ba'y problema? Okay na ba si Tuna? Oo, okay na kay sir, okay na kay sir. Salamat kayo. Okay. Nandun ako sa al. Asa man mo sir? Dili yung ko gustong mahibaw ka. Pero, ning higayon na, sultihan ti ka. Nga si Al, mo akong gikuha nga endorser sa akong herbal. Ikaw na sir? Ako, nakidungog ka pa ko? Ako, dako kayo ang swerte sa inyong kinabuhi. Dako kay kog natabang ni Al. Ilabi na sa iyang pag-eskwela. Oh. Sir. Oh. Mao ka na, sir. Ako lang yung tagaanan ang imong tatay Pakol para mahibaw siya. Unsa kadako ang akong pagtabang kanimo. Imagine, 50,000 amount plus libre sa mga isulob o mga alahas unya gagamito niya. Mao ba di, sir? Busa, ang ka magpasalamat na ko Pakol, ha? O karon, daduna na ko si Al, kay doon na may atuon nga location area sa shooting. Tay, manangid ko na mo, tay. Kukuyugan ako si Sir Poldo. Sige, para yun. Oh, thank you, Pakol. Al, tana. Oh. Siya di ay ang nagkuha ni Al na himoong endorser. Pakol. Siya day producer ko, no? Miss Maita. Ay. Madisgrasya yun ang imong anak anang Sir Poldo ko. Ha? Oh, no. Dili buang nga akong anak mo patol kaniya. Ayaw pagsultig ingon anak ko, uy. Kay karong panahon na ko, daghan na baya ang sama niya nga awn nila nga nagminyo. Ilabi na sa laing nasod. Unsa? Og dako kayong puruhan nga madaha si Al kang Sir Poldo tungod kay milyonaryo kini og makahatag kini sa bisag unsang gikinahanglan ni Al. Kanang big bike nga naaraba karon ni Al, si Sir Poldo di ay ang naghatag na niya. Numero 1 ng ebidensya nga dili man nagkana sa paggasto si Sir Poldo sa imong anak. Og di na gyud makalingkawas pa si Algi kaniya. Unsa akong buhaton, Miss Maita, nga mahilayo ang akong anak kaniya. Ang imo ra yung anak mo'y agdon anak kol. Makiksulti ako niya. Pero Pakol, kung pinaagi kang Sir Poldo, maharuhay mo
Oh, okay raman tingali. Na. Okay, good taon. Ismaita, sa kingunaan nila ko, maligya ako balot kung sa pala prutas. Kung magando yung kingunaan. Kung ako ilantaw nga, mulambaw ang pagpaningkamot na ako ngadto sa akong mga anak. Pero, kutos mahimo, paagas ko sa singot. Dili ko ni anak nga mulambo. Sila, pinaagis paglingda sa inang isa katao. Di ko anak. Dili. Pakul. Lingla ba di ay kon makagusto usab si Al kang Sir Poldo? O, pagtuon ako. Usa ginakada kong lingla. Tungkol kay nahibaw man dyan ko nga may gikaibgan ka ng akong anak nga babae. Mao ba? Oh. Umaabot gid ka na nga problema, Kol. Ani na ko siya paabuta dari sa may golden coffee. Daplin sa kong bato, ining maong beach. Pagkaprisko sa hangin. Nakadungog ko nga ibaligya kining maong resort. Paliton ko kini. Nindot kining himuon na mong paraiso ni Al. Naana siya. Sa may buhaton na to, Dre. Ang isina, mao nga gikan kang managat, gikang nanagat. Bugsay ang imong gamiton. Pero, wa ni mo batia ang kakapoy tungod sa herbal nga akong gipromote, ang atong gipromote. Og, ikapakita ni mo nga ligon, lagsik, gahi ang imong lawas. Og wa gid batia og kakapoy og katugnaw. Okay. Sprekitek. Sa dili madugay, moabot na karon ang atong cameraman o ang direktor ni ini. Sige, magpaabot ko. Madali ka to? Mubalik para ba ko sa ospital? Magagad ka kung mahuman ang shooting. Wala man kay angay ang kabalakyan sa imong sister. Kay tuwa naman ang imong tatay. O okay naman ka ha si Donna. Pero gikinahanglan ko dito. Magpaabot ka sa akong mando. Apple. Anak, Buhay pa day ko. inahanglan nga magpakabuhi ka. Atay Pakul. Nga nang gibuhatin ninyo. Nakonsensya ko. Tungod kay nakita na ako nga naguol ka pag-ayo. Hinungdan nga gusto na lang kong matapos ang tanan. Wa naman. Nakadawat naman ko. Nakadawat ako nga doon na unta ako'y umaabot kapon. Pero karon, nahanaw. Tay, Nakuha ang imong gisabak. kabaya, uy. Ayaw nagkagol. Okay na ko. Ang importante, nga dili ka mo mahanaw na ko doon. Pero kaya nung nalagos, umaabot ng tanak kong apo. Tay Pakul. Kana, mo na'y gusto na kong makita nga maghukas ka.
Wa kang gibatig katugnaw. Ug makita ang balihibo ni mong dughan. Ay lag kumota akong dughan. Hapo-hapon ko lang. Ako cellphone. Ako na. Kinsa ning Lisa nga nanawag nimo? Patay. Si Lisa ang akong uyab. Kinsa ni siya, Al? Kinsa ni si Lisa? Ha? Answer me. Sprikitek. Amiga lang. Are you sure? Apol. Ay kong limdi. Diretso ako. Amiga? O labaw pa sa amiga? Amiga ra. Okay. Tumangga. Ambi. Hello. Paliw, busy ko. May shooting ko. Bye. Giyop man lagi nimo. Di lang ko gusto pasamok. Mag-shooting ko ta. Good. Well, lauman ko nga. Amiga mo lang siya. Amiga lang lagi. No problem. Ayaw ka problema. Basta tinuod lang. Ibaw ka. Ang kontra na ko ang taong bakakon. Ha? Yes. Kontra na ko ang taong bakakon. Sugdan na to ang shooting? Kaniyot lang. Ipisan pati kay Brandy. Ha? Brandy? Yes, Brandy. Para di gikatugnaon sa dagat. Ipisantik ka. Ay, kagdaghana. Okay na ni. Tanlas kayo ni. Daghana kayo. Okay na lagi. Mag-ipis akong ako. Di lang ko kayo mapalabi ha. Kitingilig mahubog ko. Nagmotor ba ko? Wakay angay kabalakan. May kutsi ko. Cheers! Cheers. Di ko lang ko nabiyaran nga akong anak, Miss Maita. Okay, ragit kayo, Col. Bantayan lang ang imo anak. Kung mabalik si Al, muli lang sa kayo dito. Sakti lang. Ako lang hangyoon si Intoy. Salamat kayo sa iyong pagsabot, ha? Kinahanglan nga mo sabot ko, Col. Mao ba, Miss Maita? Buhi taon? Buhi. Ug tuaron si Bay Pakol dito. Siya nagbantay. Kay si Al, ang igsuon, gikuha man ni Sir Puldo. Siya day ang producer ni Al kuno. Diin gihimo siyang endorser ini. Wala. Klaro na kayo ang motibo. Pero katabang sab nila, oy. Kay dako man ang talent fee nga gihatag. May nalang sab nila. Oo, hinuon. Pero umaabot ka ng problema, Miss Maita. Nga naman, Toy. Di man kumutuo ba? Nga mugamot nagdugay si Al anang Sir Puldo. Intoy. Mangita gina sa Al ug uyon, dili kay babag. Ha? Asa na ka? Naman ang shooting o Nahuman na sa kunimo. Mao ba? Apple? Till the end of time ang atong panag-uban Apple? tingalig mabuang ko kung mawa ka na ko. Unsa? Tingalig mabuang ko.
mabuang yun ko kung mawakan ako. O pagkamatian ko, ang akong pagmahal nimo. Apple. Isaad na ko, Al, kailaing panggaon, kundili ako lang. Apple. Dili ka magkazaan? Meaning, imo na kong duwa-duwaan? Dili man. Pwes padunggag ko, ako rin imong mahalon. Ay, yes. Ikaw ray akong mahalon. Sprekitek. You're my everything, Al. Buwang na ni. Nahinay ka naman noon ako. Lood pero wala napugos lang yun ko. Oh, si Lisa. Hello. Oh, Lisa? Hello? Nga naman ka. Layo naman kay ka na ako. Unsa? Di na gani ka makisulti na ako og dugay. Unsa man? Tuwan sa imong kasikat, kalimtan na lang ko nimo? No. Wa ba ya? Unsa man? Unsa man ni uy magkita ka tao dili na. Magkita ta. Kanus ah. Karon na anahaw ta ka. Papaabot ko ah. Pabalagi ka mo, Larga. Ato na ko. Bye-bye. Magikasulti siya sa cellphone. Kinsa magkahangyang gikasulti, eh? Lagot ko ba yapi? Pila na ko ka oras tiring. Hey, Lisa. Oh, at last, niabot na gid ka. Sorry kayo ha. So, trabaho mo gud. Trabaho gid ka ha? Trabaho lagi. Imo niyang makita sa Dilimadugay. Ibutang to sa sa fan page niya. O imay din ako. Aron makita gyud nimo ang kamatuoran nga nag-shooting ko. Basta nalimutan ka na ako. Tuod kay misikat na ka. Ay, sorry lang ko kayo. Kuan lang, nag-conflict lang ko. Hinaot nga wa ka magbinuang na ako, ala. Binuangan gani ko ni mo na mo patay ra ba jud ko. Lisa. Oh, honest pa. Oo. Basta ayaw gyud ko binuangin. Bangon ko. Oh, si tatay. Siya ning naghugdong sa kilid sa kong kama. Doon na. Bangon ka. O, tay. Dali. Gunit ako. Para matarong ka sa pagbangon. Sama ka? CR ko, tay. Asa ka? CR. CR. Dali. Agakon di ka. Ako na lang, tay. Dilimay mo. Ano pangusog? Di ka nagbabughat ka. Asa day si Manoy? Tuwa, gidama to siya ni Sir Poldo. Siya man di ang producer ni Al. O mihimo kanyang endorser. Unsa? Ang iya atuod ay iyang gimayde ang iyang shooting. Sige ta gyud ining akong uyab. Ay, hala? May nanawag siya sa cellphone. Tuwa para pa siya sa CR. Ano ni? Apple ang pangan? Uy, kisama na siya? Ha? Apple ha? May apple na di ka? Ito bago na ko. Hello? Hello? Who is this? Uy, ikaw may kinsa ka. Kawag ko di may batasan. Ikaw may nanawag. So ikaw man paila.
Kinsa ka? Sundan lang yun ninyo kanunay ang matagsumpay ning sugilanon. Ayay, mapriso ko! Tagsulat og direktor, Cebu City Councilor Francis Iliaga Ginhawa Delfinis Pares, Spinner Randy Tayad, Audio Editor Jeffrey Gabonada, Soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 12 no. So musunod dayon ta sa vlog na pod sa Maribel no, part 12 pod. Sa gyapon di ako sa simbahan no. Upay paghuman sa 5:30 nga misa no. So basta kanang normal nga adlaw kanang si tawag aning bubo ra ang kwan ang misa no. Medya oras ra kasagaran no, say dira kaabot no. Alahi sa Domingo kay kuan gyud isang oras no, usay mulapas no. So mo na nga maka-vlog ko kapit ari dapita mga ka-listeners no, kay makapabor kog istorya dire kay ang magsaba-saba sakyanan ra no, murag sigurado gini nga walay copyright kay sakyanan na guni magdagandaga no. Walay sounds ba no, puro ra sakyanan no. Yan ay mga magsinggit-singgit isda-isda mo diha no. So wadi copyright na kay original na. Okay mga ka-listeners, dito maglangan no, dili sa ko mo shout out no. Kay dinalian ning atong vlog no mga ka-listeners kay magpaong na ning simbahan mungit-ngit ta pud niya no. Diri dapita kay pagga naman no. So mungit-ngit ta niya no kay kuan ano nga gadali kog vlog. Okay, thank you so much mga ka-listeners for watching og amping mo kanunay no. Labi na sa itong mga listeners nga OFW, amping kanunay, God bless na itong tanan.